Bagong kinabuhi, bagong paglaom, ug bagong gasa nga may dalang kalipay. Bangon og pahiyom kay kini ang adlaw nga adunay dalang bagong kahigayunan. Kahigayunan nga panggaon, mupangga, magmaligon ug magmalaw tayon. Kay ang gugma og himaya sa Dios magadanag diha kanimo ug kanako samtang ikaw kako maga Panimaya sa kabutagon. Humanang kangit-ngit nagatabon Sumalay siguro nga kagabhiun Ang Diyos nanuktok o nagahandong Nga sa kasing-kasing mo siya pasudyon Panimbaya sa usap-usap Panimbaya sa imong pagmatang Biglasil sa kabutagon Unang timbaya kanimo Tulong sa Diyos atong paminawon Uban sa awit nga langit nun Puno sa lakas nga inspirasyon Niilintag na sa Ang timbaya sayon nga himuon Yan lang apan sa kapililhon Ipakita Diyos nung pahiyom Uban sa pulong mahigugmaon Panimbaya sa usap-usap Panimbaya sa imong pagmata Ang bidlisil sa kabuntagon Unang timbaya kanimo igsuon Ikaw ginagapit na karon Itugyan ang kaugalingon Pag-angkot imong pagdayonon Ang Diyos kanimo magalikon Tunabay biton sa purong koditon Ya sa kalangitan Hatagi ako Jesus niya ng tanan Panimbaya sa usap Panimbaya sa imong pagmata Ang bidlisil sa kabutagon Unang timbaya kanimo igsuon Sa Diyos ang himaya Unang timbaya kanimo igsuon Maayong buntag ug malipayong Sabado. Good morning. Good morning. Good lang yaman ang morning, bala ka tulo ang sipon wing. Normal. Pero man ganang sipon bakay mausab daw ang ilang kwan. Actually, ato nang angay hunahunahon karon kinahanglan magdala gyud ta og tubig all the time Yes. mga Yes, kapaglaom. kay Inom init jud na, ka daw, subo siguro na. kayo inom og sa tubig. tinuod lang wing sa eskwelahan, grabe ang abog. Oo. Kinala maabo na kitang amulan po. Pero pag agi na mughapo may abog. Amo may nagabog-abog sa kadaplinan dito. Lala. Talking about kainit, Yes. no init kayo last week ang atong Yes. presidential Yes. debates. Og I know nga ang tanan natong mga kapaglaom din ha very well-informed kaay sila. Very well Naminaw yun ko pagyud. sila. In fact, ako sa pagka-well-informed nila, nasa lagi mong bagong prutas. Ang tawag durian. O gusto ka pribliyo sa Cagayan nga diri gihimo ang una nga debate sa atong mga Yes. presidente nga Yes, muragan. first time pa doon ni siya nahitabo nga presidential Na debate, debate. nga kompleto po sila. Complete Yes. sila. Okay. First time din Murag- sa Mindanao o first time sa Tibok Pilipinas? Murag
I think Murag sa Mindanao, no? in Mindanao. history. Murag gitagaan nila priority ang Luzon, Visayas ug Mindanao kaysa Cebu naman pud ang Sayang Visayas. lang wala naka-cover ang Hope Channel ato, no? Actually, we're praying mahimong successful ang atong incoming elections o atong iampo nga ang atong ma-elect nga Pangulo mahimuunta niya ang tanang mga responsibilidad Yes, nga of nakaatang sa iya ang abaga. Wow. Daral na kim nga Anyway, greetings. atong panayon sa atong mga tag-sorry Ate Charm. Last week, wala natin nag-greet atong mga viewers sa Luzon. Patawad po. Pero ngayon, babatiin na po namin kayo ng isang napakaganda at mainit na Sabado sa mga suking viewers namin sa Cavite, sa Tagaytay, sa Silang, sa Ilocos Sur, sa Baguio, Pangasinan, lalo na rin po sa mga suking viewers namin sa Mindoro. At syempre, mga suking viewers namo sa Ilocos, di lang kung mag-inulonggo, no? Sa Cebu, sa Leyte, sa Samar, sa Central Philippine Union Conference, maayong buntag ug malipayong adlaw Sabado sa inyong tanan. Maayong buntag ug malipayong Sabado pod ug mainitong pagpanimbaya diha sa amo ang suking televiewers diha sa western part of Mindanao, diha sa Oroqueta, Dipolog, Pagkadian, Osamis, Tangub City ug asang dapit nga maabot amo ang signal. Good morning diha sa inyo ug usab pod diha sa Zamboanga, Sibugay region, diha sa Buog, Bayog, sa Siocon, Zamboanga City. Good morning and happy Sabat kaninyo. It's a bright and lovely morning para sa atong mga kapaglaom dinha sa Davao City, Tagum and Digos, especially sa atong mga kapaglaom diha sa Coronadal City, General Santos City, Prosperidad, Agosan del Sur, Surigao and Dumaguete. Good morning kaninyong tanan. Maayo aga sa inyo diha mga kapaglaom, labi na sa Iligan, Misamis Oriental, dinhi sa Cagayan de Oro. O Kamigin, Hinguog, Malay-Balay, Valencia ug sa tanan nga nagtan-aw sa PSK. Maraming salamat po. Actually, dili na siya maayong nga aga karon. Victorious morning po ni siya tungod kay ang atong kauban sa estasyon no, dito sa USA. It is written. Nag-celebrate silang 60th anniversary. Atong balik ang tanaw ang It is written sa una sa late 1940s. Atong nasairan nga galisod gyud sila og establish og pagpagawa sa maong programa sa TV tungod kay wala pa kayo na siya gi-entertain nga mo pagawa sa Christian programming sa TV network. Apan tungod sa tabang sa Ginoo sa atong mga kaigsuonan og sa lihok ni George Vanderman ang Seventh-day Adventist naka-establish, nakapagawa sila, nakapa-air sila og It is written para mapaabot ang gugma gahom sa Ginoo sa mga balay sa atong mga kaigsuonan. Murag bago pa lang yun sa atong panumduman no nga nag-start Yes. pod ang Hope Channel diri nya. Permiro murag tabu pa kay mga TV unya religious nga mga programs ang Yes. himo. Pero karon mo ni ang need sa atong society. Apan Yes. sa ilang interview, no, ningon sila nga hinaot, dili na sila madungagan pag lain pang nga tuig nga mag-celebrate silang anniversary para Maabot ang Ginoo. maabot na ang Ginoo. Yes, speaking of good news po, Dara, last week, gihimo ang 3-day Just Claim It Prayer Conference dito sa Ontario, Canada, nga giuluhan or naitema nga The World Changers. Kini gi-organize sa Northern Mindanao Youth Department nga kuan ni siya Northern Division dito sa North American Division dito sa sa Youth Department. Kini siya gitambugan sa klase nga spirited young people nga naay ikaikag or naay burning desire to share the gospel of God. Wow. Nindot kayo Yes. lang theme no, Nindot a kayo. promise to change the world. Tapos kani po si Daniel Jackson katong Northern American Division President gapadasig yun siya sa iyang mensahe. Ana sa iyang mensahe nga Jesus is coming soon and He is Yes. calling you. Your church needed you. Your church wants you and the work will be finished by our generation. Your Amen. church needs you. Mga kapaglaom ha. Okay, atong reflection karon nga kabuntagon, nindot kayo ni siya because murag makarelate yung taaning tanan. If you look at the world, you will be distressed. If you look within you, you will be depressed. If you look at Christ, you will be at rest. By Corrie ten. Corrie ten. Sino ito bitaw na? No, sa akong field sa education. Tulog ko. Musugog ani ko sa estudyante. Then, mingon ang mga classmates sila nga, tanong ko, kumusta naman to inyong project? Mingon ang mga classmates nga, okay na to sir. Si ex bitaw ni trabaho. Huwag inana ba? Mapacify sila. Correct. Now, we have God. Pero ang nakanindot, basta si Jesus ibutang na to center sa ato ang life. Wala naging problema. Oo, Bisan wala. unsay may tabo. Tugyan na lang tanan. Tugyan na to Wala tanan bahala niya. ni. Oo. Bisag unsa ka stress ang ato ang world karon na may promise ang Ginoo sa Bible, di ba? Yes. Kanang Yes. He will give us rest. Pwede lang ito If we kalimtan cling ha unto nga. Him. The world needs us.
I mean, Yeah. the church needs us. Di na to siya kalimtan. Nagyan po tayo part, ani. Although Yes. gamhanan itong Ginoo, pero kinahanglan magpakita po sa itong kaugalingong gako. Yes. Mga kapaglaom niining kabuntagon kanimo kami sa Hope Channel kanimo paangkon o pahinumdom gugmang lunlon lebanan niini karon nga kabuntagon sa harana sa kabuntagon ang Vital Notes magahatod sa harana sa kabuntagon. Balak lagi to, eh. Okay. Kiwanis International kaninyo unya makig-uban hisgutan mga aktibidad alang sa pagtabang sa komunidad unya Yes. sa Helping Hand. Grabe nga, balak. Yes, kapangakuhan sa katalingban na hinumduman mo ba? Yes. O Kristiyano sa kapanahunan karon andam ba sa pagbuhat sa ilang tulubagon makig-uban unya taud-taud lamang atong pinalanggang pastor Pastor Milner Cagas on Good Morning Pastor. Ako di ko mo sunudan yung pagbalak-balak. Anyway, mga kapaglaom, salamat kay inyong ginapadayon, pag-share ang mga videos na makita sa Panimbayas Kabantagon Facebook page. Salamat po sa pag-send sa inyong greetings. Padayon na mo, keep your greetings coming. Kami na bahala na mo padala umahatod sa inyong mga minahal sa kinabuhi. Gamita ang mga numbers na makita sa inyong TV screens right now. O sa laing bahin, amo pong ipaabot kaninyo ang among kalipay tungod sa mga klase-klase nga kasinatian nga among mga naangkon tungod sa pagbisita namo sa inyong mga panimalay. Pinaagi sa mga Bible trivia winners o karon adunay video nga among ipakita kaninyo. Okay, maayong buntag sa tanan. Aniya kami karon sa panimalay ni Mr. and Mrs. Daigdigan. Nagapasalamat migdako nga nakaabot mi ning takna sa kabuntagon. Nga kini among ihatag among premyo nga gikan sa Hope Channel. Usa kini ka premyo nga gihatag sa Hope Channel sa Bible Trivia nga ilang gihatag kanako. Busa kining panalangin nga iyang gihatag kanako. Ako pong i-share sa pamilya na Daigdigan. Nagpasalamat kami sa Hope Channel, sa mga staff, o sa sponsor nini nga naghatag sa grocery o items nga ilang gihatag karon ug ako kini ihatag sa pamilya Daigdigan. Daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. May akong daghang salamat kang Sir Bundaog sa iyang grocery nga gihatag kanamo og sa Hope Channel and ug sa iyang staff. Daghang salamat. Salamat sa panimbaya sa kabuntagon. Yay! Judgment day, climbing up the mountain, children didn't come to stay. But if I never more see you again, I'm gonna meet you at the judgment day. Moses went down into Egypt's land, told all their own, told Pharaoh, but the good Lord sitting on his heavenly throne said, let my people go, good Lord, let my people go. Climbing up the mountain, children didn't come to stay. But if I never more see you again, I'm gonna meet you at the judgment day. Climbing up the mountain, children didn't come to stay. But if I never more see you again, I'm gonna meet you at the judgment day. In the den of lights, he did begin to pray. And the angel of the lions chose that show us a mighty day, good Lord. Show us a mighty day, great day. To the fiery furnace, he did begin to pray. And the angel of the fiery ground that show us a mighty day, good Lord. Show us a mighty day. Climbing up the mountain, children, Lord didn't come here for to stay. But if I never more see you again, I'm gonna meet you at the judgment day. Climbing up the mountain, children, Lord didn't come here for to stay. But if I never more see you again,
meet you at the judgment, meet you at the judgment day. Wow, see you on the Judgment Day. See you all on the Judgment Day. Thank you, Vital Science de Libitaw. Vital Notes for coming over to Manibaya sa Kabuntagon. This time, I would like to invite your president, President Joe Pialogo, together with your conductor, Mr. Serven Caballero. Thank you for joining Manibaya sa Kabuntagon, sir. Sir, please join me here. Dito. Daghang kayong salamat. Serven, kailan naming daan. Napod si Fitz din niyo. Gwapo nga nga bata si Fitz. Anyway, Sir Joe, ang AMC, ang sanitarium, of course, lying hospitals, ang ilang objective is to provide healthcare. Of course, mao po na sa sanitarium. Pero unsa may kalahian sa atong hospital sa uban nga mga hospitals? Siguro nag-differ lang kami kasi tanan natong sanitaryo naman ang mission vision natin is to continue the healing ministry of Jesus Christ. Yes. But kami butaan pa kayo mo siya Jess, no? With the word care. Sa Hingog, sanitarium lang na siya. Although na-appeal lang sa tanan ka, pero kamo amo ko siyang kitagaan og emphasis yung care kasi to give compassion, attentiveness, respect and enthusiasm. So acronym ang CARE. Yeah, that's an Okay, acronym. wow. So, we were inspired pa rin sa experience ni Jesus Christ, how He gave, or how He treated our patients or sa mga, during His ministry before. Anyway, salamat, Sir Joe. Sa imo, Sir Ven, ang akong pagsabot, no, taking care of the patients is ministry enough. Pero dili pa ito kulang para sa inyo tungod kay napagid mo yung singing ministry. Unsa man pud ang mga benepisyo nga makuha sa atong mga pasyente gikan sa iyong singing group? Okay, ako sa iko ang grupo, third batch na naman eh. Yes. So, ang objective sa grupo is to continue the healing ministry of Jesus Christ as na among mission, pero kulang lang. So, among gikon is hatagan pa gyud na. Ihatod gyud niya sila mga rooms. Oo. Naka-experience me, dili lang kay Vital Notes, uban pag yung among mga kaubanan sa trabaho. Yes. Mukanta pag yun mo bisita sa among mga pasyente. Wow, I'm sure mapaspas ang recovery sa atong mga patients sana Tama. kung inong tingog ang madunggan. Lami man kayo paminaon. Anyway, naman siguro may mga pasalamatan, sir. Ikaw po, Mr. Servant. Okay, una-una People you would like to greet. Yeah. Pasalamat mi sa panimpaya sa Kabuntagon sa pag-invite namo dinhi o ato You're sa welcome. pasalamatan ang tanan nga mga team members nako sa Hingog sa Terman Hospital. Daghang salamat sa inyong pagsuporta and may the Lord will continue to bless us and thank you so much for being with me during the past 5 years and I do hope na sa next 5 years kauban gyapon kita sa pagpalambo sa atong buluhaton diya sa Hingog sa Terman Hospital. Mr. Servant Caballero, ang imong Okay. wife. Nagpasalamat kami sa labi na kining opportunity na paghatag ninyo sa amo sa Hope Channel. Gihatagan mi pagpribilehiyo, pagkanta, pag-serve sa inyo ha. O gihatagan po ko pribilehiyo pagdala kay Sergio. Pagsalamat po gihatagan ko pagdala aning grupo, pag-serve sa inyo ha sa tanan. Kami po sa Panimaya sa Kabataman, nagpasalamat po for bringing the ministry here. Anyway, mga kapaglaong, human sa singing ministry dito na po sa health ministry nga i-offer sa atong pinakapaboritong dietitian and nutritionist, Miss Laila Dimol, karon sa Health Bits. Hi everyone! Let's listen to Health Bits. Teenagers are not fed. They eat. For the first time in their lives, they assume responsibility for their own food intakes. At the same time, they are intensely involved in day-to-day life with their peers and preparation for their future as adults. Social pressures thrusts choices at them to drink or not to drink, to smoke or not to smoke, to develop their bodies to meet sometimes extreme ideals of slimness or athletic prowess. Let us consider the factors that affect their health for or for ill. And they need to be informed how to develop food habits conducive to good health throughout adulthood. First, their growth and nutrient needs. The growth nutrients, carbohydrates, protein, and fats are needed in increased quantities, and there is an added need for iron caused by the onset of menstruation in girls and by the great increase in lean body mass in boys. Teenagers as a group do have nutritional problems. Nearly every nutrient can be found lacking in one or other group. Iron in young women, kilocalories in young men, vitamin A in women,
calcium, riboflavin, vitamin C, and even protein. The insidious problem of obesity becomes more apparent mostly in girls. Second, their eating pattern. Teenagers come and go as they choose and eat what they want when they have time. With a multitude of after-school, social, and job activities, they almost inevitably fall into irregular eating habits. Inevitably, teenagers will do a lot of eating away from home, and their nutritional welfare can be favored or hindered by the choices they make. On the average, about a fourth of teenagers' total daily kilocalorie intake comes from snacks. Third, alcohol and drugs. The nutrition implication of alcohol use. Alcohol is an empty calorie beverage that can displace needed nutrients from the diet. Finally, teenagers' food choices. Teens decide for themselves what to eat. The access points, including refrigerator, school cafeterias, and vending machines, should offer food that will cater the nutritional needs of the teenagers. Remember that teenagers have the right to make their own choices, but adults can set up the environment so that foods available are those you favor for their nutritional well-being and health. This is Miss Laila reminding you, let no one despise your youth, but be an example in word, in conduct, in love, in spirit, in faith, in purity. Be healthy is a wise choice. Hope Channel would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Years na nga nagserbisyo sa mga kabataan diri sa Cagayan de Oro. We would like to bring you Kiwanis Club of Lambaguhan, Kiwanis International, Philippine South District, Division 4A. Ang atong makauban karon ang atong mga Kiwanians. Kiwanians Josie, good morning ma'am. Morning. And Kiwanian Rolly. Good morning. Morning sir. And Kiwanian Rose. Good morning to you. Bright in red. And I should say handsome and of course lovely in red. Thank you. Okay, Kiwanian Josie, tell us about Kiwanis. Unsa man ni siya nga word and asa man ni siya gikan? Ang Kiwanis na to gikan sa sa US. Tapos merong isang village na ang tawag nila Kiwanis sa kwan siya parang salita sa mga villager. But it is an organization, a global organization where ang among advocacy serving the children of the world. Kiwanian Rolly, kung sa US nag-start ang Kiwanis International, unsay reasons nga namugna ni siya? Actually, ang nahitabuan ni kay isang club lang siya sa una. Gusto mo tabang sa mga So a children. group of professional or group of Not necessarily. individuals lang talaga? Individuals lang, not necessarily. Pero ang ano nga nila, they are looking for the 3 T's ng isang person that will be having the talent, the talent? yeah, the treasure, and the time. Of course, part yung treasure. Yes. Part pirmi ang treasure. Why is that so? Bakit part yung treasure talaga? Because we always give. We don't receive. We from our pockets, from our lugar, diya ang among tabang. So, you can only share if you have something. That's it. Not necessarily. Kasi we can make we can help other members. You know, kung halimbawa ang isa kapos, we can help them, but we need their time. Okay. How long na po itong Kiwanis International dito sa Philippines? Ang dito sa district natin, 40. 40 years Oo, na. 40 years. Ang Kiwanis International just had the 100th year
Sa itong 18, 100 year na siya. Okay, Ma'am Rose, yun saan mo pag-join sa Kiwanis? I mean, invite ka ba or unsa mga requirements kung ikaw mo join ani? Actually, na ako'y isa ka friend na siya ang una gid ani member. Tapos just accidentally lang nag-meet me somewhere na nag-ano sila about sa Kiwanis. Then ako manggod marag interesado po ko mo help bitaw sa like children inana ba. And then nag-ask ko sa ilaha nga unsa na inyong mga inani inana. So volunteering man siya. So ningon ko nga pwede ko ani. So dito din nag-start na kami na lang dahil na group na mga friends man good me. So sa Okay. group then dito na din nag-start ang amuhang group na among isikat gid namo among group kay of course kay Newman me as a member. So mo nang nagkadaghan na mi karon. So na-excited pod mi kay ganahan bi pod mi magtabang like sa mga bata, di ba, sa different barangays like na need na nila ang tabang nato, di ba? So mo na among gabuhaton karon nga na nalipay pod mi. Okay. Ma'am Josie, nga nung children yun yung gina-focus? Ato, children talaga ang aming priority dito sa aming organisasyon na to. So ay lalo na yung mga malnourished children, talagang naghahanap ang kami ng batang matutulungan namin. So you're into feeding? Yes. You're into schools or visiting barangays? Barangay. Actually, ang nagbibigay sa amin ng mga bata ipipid ang City Health. Sila ang nasa kanila lahat ang record. So you're just picking names from the City Health? Yes. The barangay barangays. will give us. The barangay will give you. So what are the activities you have done for the past 40 years? Ano yung pinaka-highlight talaga? Ang pinaka-highlights namin, talagang sa feeding kami nakafocus as of now. So what are those activities you have in mind aside from feeding? Do you have something na in the next 5 years, ito yung dapat magawa namin? We're looking forward na magkaroon din ng mga livelihood ang mga parents na. Kasi nakita ko sa aking observation na kaya malnourished ang mga bata na yan. Talagang walang enough money ang parents na i-provide sa mga bata. So naisip ko sa ipasok sa programa namin ang isang livelihood program para sa parents naman. Okay. Sir Rolly, you are an architect. At the same time, maybe a businessman. Correct. How did you manage your time being in this volunteer work, having your own job and having your own business? Paano po kayo nag-manage ng time niyo? Well, it is so tiring. But when it comes to time management, actually I do my work at the wee hours in the morning, 3 o'clock in the morning. Gising na ako. I do my paperwork from 3 o'clock in the morning up to 7 o'clock. And then after 7, I go out in my projects, visit my projects up to maybe around 2 o'clock in the afternoon. After that, free na ako. Free na ako. After mga 3 o'clock hanggang gabi. Balance of time talaga. Correct. Ma'am Rose, ano po yung nasa inyo na you think na best contribution you can do for Kiwanis? Ang ma-contribute ko siguro wala naman akong ibang interest eh. Gusto ko lang sana makatulong sa mga bata. So, yun lang naman ang gusto ko. At saka makita ko sila na healthy sila siguro, ganun. Are there experiences you have with Kiwanis na talagang you can say na parang na-achieve ko yung goal ko by joining this club? Experience namin talagang nakita namin na masaya kami makasama ng mga bata, na napapasaya namin sila sa pag-gift giving namin sa limbawa. Magpa-party kami. Imbis na mag-party kami sa amin na may venue kami, yan na lang kami magpa-party sa mga bata together with them. Bibili kami ng something na food. Masaya na kami. Sir Rolly, you always have said na kayo ang nagbibigay. You are contributing, you are volunteering your effort, your money for Kiwanis and for the advocacy that you have for the children. Correct. Ano naman po yung naibigay ng club sa inyo? Ang nabibigay ng club sa akin is camaraderie between friends, between fellow members.
So yan ang- Kiwanis is recognizing, encouraging everyone to be there. At the same time, mag-contribute ka ng money, mag-contribute ka ng iyong effort, Effort, at yes. presence talaga. And time. Yes. oh. And time. Para ma-feel mo ang yung ano ba. Importante yun. Importante. Okay. Because, di ba, kadalasan lang naman, okay lang, magbibigay lang ako. Wala naman akong... Oo. Ang essence na volunteer ka. That's it. The essence of being a volunteer. Yes. Hindi nila makita kung gaano ka kasarap mag-serve sa mga bata pa. Pera lang binibigay nila. Hindi niya na-experience paano maging volunteer. So, kumbaga, Kiwanis Club is also giving you that experience of a lifetime. Yes, Correct. Na parang exactly. hindi mabayaran ng kahit ilang milyon. Hindi mabayaran ng... Globally, Kiwanis International has this formula. Let's have this. Share it. Love it. And live it. Thank you so much, Kiwanians. I'm very happy to have with you this morning. Thank you. Thank you. Hope Channel would like to thank Mr. and Mrs. Rex and Jessica Gonzaga. Kay gipili na ko si nanay nga mo'y tagaan ako kay nakita nga nako nga kinahanglan gyud kay niya ni sa iya ha. Kay kanang sa padili na siya makatindog, makalakaw-lakaw so magdiaper gyud siya. So siya na akong gipili nga kuan para na pod siya malipay pod siya nga na siya natagaan. Daghang kayong salamat sa Hope Channel sa panimbayat sa Kabuntagon nga at least naka-share pod naka-share pod para kang nanay nga sa iyang gikinahanglan kining magamit kadadlaw. Daghang salamat pod atong Lord Jesus. Okay. Unsa may mensahe nimo para kang Ma'am Angie nga ikaw may gitagaan niya. Apa niya nga gitagaan jud ka ani nga gasa. Unsa may ako. Kana may siya daghang gihatag nako sa kanang Pampers. Unsang pasalamat ako sa panibaya sa Kabuntagon. Lipay ko na dalang mga regalo. Salamat sa Hope Channel panibaya sa Kabuntagon. Yay! Bye-bye, nanay. Okay. Fortress is our God, a bulwark never failing. Our helper, He amid the flood.
Maayong buntag mga kapaglaom. Aniya na usab kita sa atong Bible Beats dinidapit sa Medina, Misamis Oriental. Nini karon nga kabuntagon mga kapaglaom, ato pangutano na ato mga kaigsuuna kapaglaom dinhi sa Medina. Sa diha nga sa time of Old Testament, dunay milagro nga gihimo ang Ginoo. Sa mga katawhan klaro kay ito nga milagro sa gihimo sa Ginoo niadto nga time. Mangutana ta sa atong mga kapaglaom karon, niining moderno nga kapanahonan, duna pa ba'y milagro ang Ginoo ug nakasinati ba sila ani nga milagro sa Ginoo niining moderno nga panahon? Mangutana na ta sa atong mga kapaglaom dinhi sa lungsod sa Medina. Tara. Sa Old Testament sa Bible, ang Ginoo dunay milagro. Sa unang panahon, ug kita karon nga moderno nga kapanahonan, mutuo ba ka nga ang milagro sa Ginoo nagpadayon hantod karon? Padayon gyapon. Sa unsa nga pamaagi nga anong nagpadayon iyang milagro? Nagpadayon kay napang yapon atong mga grasya nga niabot sa atong kinabuhi. Wala mo yapon tawad og paglaom. Kanang mga problema bato kuya nga dili ninyo kaya makuan tabangan sa Ginoo kay tabangan ka sa Ginoo para masolba yung problema. Mao nang usa ka miracle nga iya mabuhat pa sa ato. Kay di ba pag magasakit ang tao tapos kanang murag dying na siya, then sometimes pag mag-pray ta sa God, di ba taganin tayo another chance like miracles nga mabuhi pa din ka and another life dayon to live with God. Then tubag mo dili pwede na Okay. Magtagalog kayo ha? Oh, ikaw magtagalog. Okay. Sige, kabalo sabot ka Bisaya. Tagalogin na rin. Yeah. Noong unang panahon sa Bible, mayroong mga miracle si Jesus o hanggat ngayon ning moderno nga kapanahonan, may milagro pa ba yung Panginoon natin? Meron pa rin. Sa awa ng Diyos, meron pa rin nangyayaring milagro. Basta maniwala ka lang sa Panginoon Diyos, walang imposible. Oo. So ko na. Unsay timailhan nganong nagpadayon iyang milagro? Natuman man iyang mga nasa nakasulat sa Biblia. Ngunya mga kuan gubat, ginugdungog sa mga gubat. Mga natuman man. Ari si ma'am. Ma'am, may kapon. Di ka sa sama sa kanang mga panghitabo karon. Panghitabo karon nga dili gyud kuan dili kabubuton sa kabubuton gid sa Ginoo. Niya kuan kanang mga panghitabo karon nga dili gyud unta angay nga mahitabo. So ang milagro gyapon na sa Ginoo. Mga kapaglaom, ato na sang nasayran ang tubag sa atong mga kaigsoon kapaglaom dinhi sa Medina. Sa diha nga ang mga milagro sa unang panahon hantod karon nagpadayon ug ato kanang masayran ang mga tubag sa atong mga kaigsunan. Tun-an nato pag-ayo ang balaan kasulatan aron ato masayran kung unsa gyud ang sulod niini nga milagro sa una hantod karon nagapadayon sumala sa Bible. Gikan dinhi sa Medina, Misamis Oriental, awing indino alang sa Bible Beats Hope Channel. Mahimbaya sa Medina St. Isidore School! Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Cora and Ed Wahiman, Engineer and Mrs. Elpidio and Amor Barbas, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Sammy Salarda and family, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Duha Qatar SDA Church, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahon. With almost 74 million church members, the Philippines, as of 2010, is home to the world's 5th biggest Christian population. More than 86% of the population is Roman Catholic. 6% belong to various nationalized Christian cults. Another 2% belong to well over 100 Protestant denominations. Philippines
a Christian country. But do we really know what Christianity is? For me, Christianity is, kumbaga guide siya sa life natin para dili ta mawala bitaw sa right track and para mag-guide na to atong self na maghimutag mga butang nga sakto. A group of people who follows God's will, Jesus Christ. Para sa ko ang Christianity kay isa siya ka reliyosong act of faith nga ginabuhat sa mga tao. Sulundon ta sa katilingban og sa bali sa atong sa palibot ba. Oo. Para sa ako katong Christianity nga tinuod katong dili mahilig sa budol-budol. Mahadlokon sa Ginoo, mahadlokon sa napulo ka sugo. Gasunod sa napulo ka sugo mo na tinuod nga Christianity. Kristiyanismo importante kayo na kay mo man nang naa sa Biblia napulo ka sugo sa Ginoo kinahanglan mo follow gitak. Maybe such a group of people that trying to help other people that who are in needs. What then is the impact of Christianity to our society? Nakahatag pagtulunan. Usa siya nga makatabang nga para sa mga tao makaila kung unsa ang tinud nga naitabo or unsa ang tinud nga pamaay naa diri sa kalibutan unsa tinud nga nagtagiani nga kalibutan. Nga walay pang Ginoo so naara sa bar sige ra over kanang overnight nightlife inom sinasa sigarilyo sugal ana. For me, kung walay Christianity, feeling na ako maggubot ta. Og wala si Kristo sa imong kasing-kasing mahog ta og kuan ka na ang gubot gyud. Di sila mahadlok mo patay, di sa mahadlok mangawat, magpakasala. Pastor Milner Cagas will remind us our responsibilities and duties as Christians to our society on Good Morning Pastor with today's topic, Kristiyano ako, katilingban tulubagon ko. Good morning, Kristiyano ako. Katilingban tulubagon ko. Yes, karon kabuntagon da ato karong hisgutan with Pastor Cagas. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Good morning. Good morning sa tanan. Og salamat niya kita nagapakig-uban ining atong panimbaya Yes, sa panimbaya Kabuntagon. sa Kami po Kabuntagon. magpasalamaton tungod Pasalamat kay kabisita ka kaban kanamo. Ah, Pastor, welcome. atong isgutan karon kaning kabahin sa katilingban tungod kay katong na Kristiyano ako katilingban tulubagon ko. Let's start with ikumpara nato ang katilingban karon sa imong pagulagway kumpara pod sa katilingban sa panahon ni Ginoong Hesus. Okay. Kung maghisgot kita sa garbo, sa pagkamaterialismo, sa pagkahakog, sa pagkadalo, kanang krimen, kana nga mga panghitabo naagyapon na kaniadto sa panahon ni Hesus. Karon nga panahon, murag daghan lang ang naghimo kay daghan namang tao. Kaniadto gamay ramang tao. Pero ang intensity pod sa pagka-garboso sa tao, makaingon ta nga grabe na gyud karong panahon na. Okay? In terms of kanang mga morality, Pastor. Okay, kana pod. Sa morality, naagyapon na kaniadto maghisgot kita og prostitutes, homosexuals, naagyapon na kaniadto. Ang intensity. Ang intensity karong panahon na murag nagdaghan kay nahimong supported by the public, supported by the media, or promoted sa ubang mga dagkong tao. Sa atong mga kabataan, Pastor, atong mga kabataan in relation to their parents, unsa sila ka mga manggisinupakon? Kana usa-usa. Mga kabataan kana to na may masinupakon pero karon mas grabe. Mura na og tungod na gyud sa influensya nga nakahatod kanila og kadaot sa ilang pagkabata. sa ato pada sa una old model karon new model na. Pero same magyapon. Padayon. Intensify lang. Intensify. So Pastor, unsa ni Ginoong Hesus sa iyang panahon pagkikita, katilingban, pagigbahin sa katilingban ug unsa niya pagpaila sa mga katawhan? Si Jesus manggwid atong modelo tungod kay kita mga Kristohanon man. Christian is a follower of God. Si Kristo sa iyang pagpakig-uban sa katilingban, nagministeryo usab siya. Nagapang-ayo, nagapakaon, nagatabang, nagapakig-uban sa mga katawhan. Gawas nga siya nagtudlo og nagwali. Sa ato pa ang mga katilingban wala niya pasagdi. Giuman gini ha.
Sige ra, go. Okay, ako kay Son pangutana pastor babahin sa kani kay curious ko pastor kay when everyone claims that they are a Christian or they are Christians. Unsa may responsibilities nga gauban ana when you claim you are a Christian? Unsa po nimo angay buhaton kung ikaw Kristiyano para matabangan nimong responsibilidad, imo mabuhat nimong responsibilidad isip Kristohanon? Okay, sa pagkatinuod ko nasabtan nato kining pulong Christian, follower, believer of Christ. Yes. Dili gyud nato masalikway ang pagsunod sama kang Kristo. Si Kristo naghimo usab og mga buluhaton para sa katilingban. Kita kay sumusunod man tan ni Kristo, tumutuo ni Kristo, naa gyud tay buluhaton katungdanan sa atong katilingban. Unsa mo to atong mga buluhaton pastor? Usa kini kahagit alang kanato karon kay daghan gyud karon ang nagakinahanglan. Mga kabos, mga nawad-ag paglaom, mga masakiton, mga biktima sa mga trahedya. O kini silang tanan oportunidad nato sa pagtabang ingon nga Kristohan. Lakbit lang ta pastor no kay daghan magud karon nga ga-claim nga Kristiyano sila. Pero sila inoy ga-inflict og pain. Sila inoy gahatag og kanang kagubot sa kalibutan. Kining pag-claim dali ra man ni sultihon. Yes. Pero kana bang pagbuhat kana bang paghatag og realidad unsa gyud ka Kristohanon kay nahimugso kining pulong Kristohanon tungod man gyud sa ilang pagkasumusunod ug pagkatumutuo ni Kristo. Si Kristo ilang gihuna-huna, si Kristo ang ilang ginasunod o ginatuman. Gamay lang lakbit pastor. Kung mo claim kay ka Kristiyano apan wala nimo nabuhat ang imong responsibilidad isip sa Kristohanon, unsa may mahimong impacta na sa ato mga katawhan? Okay, mo na gisulti ni Kristo nga kana bang nagpakaron ingnon. Nag-claim pero ang iyang kinabuhi wala diha sa iyang mga binuhatan. But it does not delight God. Dili na siya makapahimot sa Ginoo. Okay, mo ginausabod. Ang iyang kinabuhi wala nakapahimot sa Ginoo. Claim lang ka wa kay Juan. So pastor, confused ba ang mga Kristiyano pagsabot panginahanglanon sa katilingban ug ngano man? Usa sinungdan nga nung confused sila ug wa sila nakahimo kay wala sila nakasabot kung unsay Christian. Kay kung Christian ka, ang imong Christian life naa si Kristo sa imong kinabuhi. Ug tungod kay naa si Kristo sa imong kinabuhi, naa gyud kay pagbati kahangawa sa pagtabang kay kining Christian life usaman kini kapag sunod kang Kristo, pag-alagad kang Kristo ug pag-alagad sa makatawhan. Lakbit lang pastor, sa ato pa kung mingon lang ko nga sige kamulan diha padala lang ko kwarta unsa man naka-appeal ba ko ana naka-connect ba ko ana sa ilaha nga padala ra ko kwarta diha kamulan dito na ara ko dito tulog-tulog lang ko. Okay gyapon kana nga bahin kay na may mga sitwasyon nga dili po ta makapersonal. Kana pod nga bahin financial support maayo usab kana siya. Pero wala kana nagpasabot nga dili na ta mohimo og mga personal sacrifice. Mohimo gyapon kita. Earlier pastor you talked about confusion. No, saon man sa usa ka Kristohanon nga dili siya maglibog sa angay niyang buhaton. Saon niya pagkabalo sa mga butang nga angay niyang buhaton. Okay, mo nga sa Christians na gitawag identity crisis. Mao gud siya kasabot kung sa galibog siya. Okay. Unsa gid ini pagka-Christian? Kinahanglan mapukaw sab siya na ana. O saan mo niya Unsa din pagpukaw, Christian? Siguro mobasa sa Biblia. Okay. Siguro magpatudlo siya. O siguro mangayo siya tabang siya, Ginoo tabangi ko unsa ni akong pagka-Kristohanon para mapasabot sa iya. Parang unsa gyud akong katungdanan. Okay. O unsa gyud akong mahimo. Alright. Ingon ako Kristohanon. Pagkanindot kay pastor. Wala na magitay time pastor si Direk ni Sinias na. So, message nimo sa ato ang mga kapaglaom karon nga nagtanaw pastor bahin aning Kristiyano ako katilingban tulubagon ko. Ato mensahe pastor kung ikaw sa Kristiyano unsay angay nimong buhaton ato ibilin sa ato mga viewers. Salamat kayo nga kita nahimong sumusunod og tumutuo kang Kristo. Atong ipasabot og ato kining buhaton nga kita giluwas ni Kristo, giluwas kita alang usab sa pag-alagad o sa pagserbisyo ngadto sa uban. Ang Lucas 10:36 o 37 usa kini kamando sa Dios nga kanato nga ang pagpadayag og simpatiya, mercy ngadto sa uban usa kini kasugo sa Dios alang kanato. Wow. Pagpadayag og simpatiya. Importante kayo. Atong i-greet ang imong mga kailangan. Greetings. Minasa kinabuhi siguro. Okay, salamat kayo atong panimbaya ang akong panimalay kong asawa. Okay. Si
PAS o mga kabataan o sa tanang mga workers sa North Central Mindanao Conference o sa ato mga field workers nga nakaroon din sa kaumahan sa North Central Mindanao Conference. Pastor Mel Cagas, thank you so much for visiting Panimbiya sa Kamuntagon. This is your first time. I hope na napaisunod Yes. This has been a very delightful conversation with you. Welcome. Thank you. Talang bahin for mga kapaglaom. Daghan pang angay yung atangan kauban kang Paso Selgas, unya sa Tambag, sa Dear Panimbiya. Apan, before na, mabalik pa ang Panimbiya Kamuntagon. Panimbiya sa Kamuntagon after a short break. Mr. and Mrs. Jerry Humok, Mr. and Mrs. Max Baring, Mr. and Mrs. Solomon Gibincan, Mr. and Mrs. Guillermo Maglente, Pastor and Mrs. Frances Aguilar, Mr. and Mrs. Narciso Basilio Sr., Mr. and Mrs. Brainerd Peñaranda, Mr. and Mrs. Florendo Baang, Mr. and Mrs. Miguel Salva, Miss Idel Quirante. Problema sa in-laws ang atong pagahisgutan karon sa Dear Panimbiya. Dear Panimbiya, nag-away mi sa akong sister-in-law kay naa siya gichismis about sa akoa. Uy. Dugay na ko galagot yun niya o gusto na ko maglain og puyo pero dili mo sugot ang akong bana. Ay. Sige lang ko ingnon sa akong bana nga pailuban iyang igsuon pero super kayo kalibakira. Mula ka ra ko walay ulo. Nagsulay na ko og pakig-istorya niya pero wa effect. Unsaon na ko aron mohunong siya. Uy. Saon man ni para mohunong siya. Magwa kag duct tape. atong paminawon si Darrell. Isudji kayo na kaimtang lima kung gano'n na nag-ipon ka. Di ko kasabutan na feeling mag-ipon sa kapamilya. Pero siguro lisog kay grabe, super na magyud kayo. Ay na lang akong matambag. Sama sa kinabuhat sa uban, gatigom sila para makabukod sila sa makahimo sila kaugalingon ng panimalay, then makabulag sila sa ilang mga in-laws. Then dili po nato ang kumbaga ipalayo po nato itong kaugalingon sa itong mga in-laws. Siguro mo po tayo mga steps or measures nga makaka-dual po ta masud nato sila. And aside from that, kanang i-prove po nato sa mga kasilinganan nga katong mga gilibak sa iyong mga in-laws dili po siya tinuod. Ato i-prove sila nga sa iyo. Pero advantage mo po musagol ta kay malibre tag kaon. Mo lagi na bills, balay, kuryente, tubig. Wala na, dawat limpyo na, pulims na. So muna imuwi, okay ra. Ako na, dawat na magitag pulims. Istoryahon lang nimo siya nga, igsoon, magkasakuha ang bana. Unya, ayaw lang po kulibak ka. Kaya kung imo kong gilibak, sama nga imong gilibak ako ang bana. Correct. Mo ba na igsoon. So, ayaw lang kay kami, ako, imong bana, isara atubangan sa Ginoo. Nga, Yeah. basta ang importante nga dawat kitag limpyo na. Okay. Bing. Ay, kana bitong libak-libak kung nabasa ba kay beneficial na siya. Wow, ganun man. Kay you can able to vent your feelings bitaw and kuan pud siya maka-boost daw siya sa immune system. Immune system? Yes. Murag bago galing ang So maka-boost daw na siya kay you can able to kanang isa po siya kuan po siya daw kanang can able to through gossip you will able to learn the rules of your social circle. Yes, it's a form of social control actually. Murag mga sociologists ito kauban. Ma'am Angel, go. Okay na. Para sa ako ang advice ako sa iya kanang kung mahimo avoid people that talk too much. And also
kuan di kaya si Darren. And also po mas maayo jud nga mulayo sila ba lahi sila og po lahi sila kay biblical di ba na pag magpuyo jud mo kung ba nag-asawa no na may pamilya mulahi jud mo para mo avoid ang conflict. Correct. Ma'am Angel. Kaya di ba siya. Ako lang tong pick upon tong giingon ni Bing no kay basig mo ingon ng ubang tao nga sige maglinibakay na lang ta. No, there are two kinds of communities in the society na rural ug urban and dahil gitawag nga social control nga gi-create na siya sa mga tao and libak sometimes is a form of social control because it sets the tone as to what's acceptable and what's not in the society and people don't want to be part of a libak just like what ato ang ginasulbad karon so sometimes people would tend to go with the established norm of that community and that's how the libak comes as a social control. Now, in the part of your story, I'll be sharing to you ang personal nga take no. As of the moment, because we recently got married, we are living with the in-laws. So so and it's a compound na siya. Dili lang siya isa ka family, it's a compound. So I can so relate. Diba? Yes, it takes a lot of patience and understanding and please understand lang siguro kung asa tama ni mo ang space. Boundaries. That's one. Boundaries Pero, mo kay pero para normal na uasa sa ka. mga babae manglibak sa inyo ha? No, it's not only gender Naman sa has nothing to do lalaki. with it. Mas libakero ang Lalaki. True. Tinuod, Pastor? Mas libakero ang lalaki. Hindi na mo na ginapapilya mo libak. Kami-kami raman na. Thirdly sa Ma'am Angel sa. Thirdly no kuan kana bitaw unsa na to kong gi-point kanang ang nakoy kanang tita nga nag-ingon nga ang isa ka pamaagi para dili wala kay conflict sa inyong pamilya is i-befriend ng mga in-laws. Make it a point nga ikaw ang paboran sa pamilya sa imuhang bana. Kay kung mag-away magani mo sa imong bana, Isumbong imong bana. Oo, naa kay kaalyado. And fourth, katubit ang panginuklob nato karon. Ako personal take yun ako ni siya. Kung naay mga libak, bitaw, di ba? If you look, kung maminaw ka sa mga istorya sa tao, you'd be depressed, di ba? Ang giingon mo. So, if you know in yourself, nga dili nang mao ang imuha, ang iyang ipang istorya, so kiber ko, di ba? I will go on with my life. I will not prove you wrong, but I will do what is really That's true. akong gusto nga buhaton. Okay, Ma'am Angel, eager na kay si Pastor Milner Kagas. Pastor, unsa pud imo ika-advise atong sender? Okay, sender. Ang imong gihuna-huna, maayo ka na nga solusyon kanang paglain. Kanang paglain, usa na ka maayo nga solusyon kay makatabang yun na sa pag-build up sa usa ka panimalay nga naagi kalipay o insakto. Kay kuning kung pagpakikuban, na usara mo kabalay. Kwarto-kwarto lang ka mo diha. Na lahig mga pamilya. Usay di ka kay balo, kulang kag kutsara, kulang kag tinidor. Kay nagsalig naman mo sa usag-usa, kana makahatag ka na og problema. Kanang giyongan nimo nga maglain, labing maayo kana nga solusyon. Payag nga puy-an, basta makalain. O mag-abang, basta makalain. Kay naa gyud dihay maayo nga buluhaton. Pero kay ang imong bana, di man mo sugot, no? Sato pa pailog. Sakto gihapon ka na nga paagi. Pagpailog. Pero kumbinsihi gyud ang imong bana nga maglain para gyud na ay tinuod nga kalipay sa inyong panimalay. Okay. Kaya ginato ng libak para walay conflict. O kung walay conflict, atong kinabuhi, in harmony. Okay, mga kaigalaan sa atong dear sender o sa mga nagpaminaw, nagtanaw karon nga naka-relate sa story sa atong sender, I hope nga natagaan o pagtagad ang inyong mga problema o nahatagan og solusyon. Ug ang pinakamaayong buhaton nato aron nga magaan ang atong mga kaugalingon sa mga problema, ang atong pag-ampo diha sa Ginoo. Mga kaigalaan, alas 7 na sa pangtagna, amo ka mong gidapit sa pagpakig-uban kanamo sa atong 777 prayer. Amahan namo nga na ikaw sa mga langit. Salamat kayo nining higayon kami maka sampit sa imong mahal nga ngalan uban sa pagtugyan sa among makinabuhi diha kanimo. Kay kami nagakinahanglan sa dakong kaluwasan pinaagi kang Kristo Jesus ug kami nagakinahanglan sa gahom sa Espiritu Santo nga diin magatubo ang among Kristohanong pagkinabuhi. Kami may sama sa Dios nung kinaiya
nga mahulma sa among kinabuhi. O kami makabaton og gahom, pinagi sa Espiritu Santo, alang sa pag-alagad kanimo o pag-alagad sa makatawhan, sa pagpaila sa imong gugma o sa imong kaluwasan ngadto sa ubang makatawhan. O Dios, panalangini ang imong makatawhan karon, ang makatawhan nga nagakinahanglan sa imong kaluwasan, sa imong kaayuhan, sa imong tabang, nagakinahanglan sa kadasig ug kalipay. Kami nagaampo ang Espiritu Santo magahatag kanila nining pinasahi nga kalipay ug paglaom nga ilang gikinahanglan. Kami usab nagaampo alang sa dugang kadasig, sa panaghiusa, alang sa pagdaog og mga hamiling kalag, ug panalangini ang imong iglesia nga magapalambo kini sa pagpatunhay sa imong nga misyon nini nga kalibutan. Salamat kayo Dios, imo kining gigarantiya kanamong tanan sa ngalan ni Hesus. Amen. Beautiful Savior, King of creation, Son of God, and Son of Man, truly I love thee, truly I serve thee, Light of my soul, my joy, my crown. Fair is the sunshine, fair still the moonlight, and all the twinkling starry host. Jesus shines brighter, Jesus shines purer than all the angels e'er can boast. Oh, beautiful Savior, Lord of the nations, Son of God, and Son of Man, glory and honor, praise, adoration, now and forever, forevermore be thine, now and forevermore be praise, adoration, now and forevermore be thine. Hope Channel would like to thank the following: Mr. and Mrs. Cora and Ed Wahiman, Engineer and Mrs. Elpidio and Amor Barbas, Mr. and Mrs. Manuel and Relaine Camarillo, Mr. and Mrs. Ralph and Cheng Cañales, Sammy Salarda and family, Mr. and Mrs. Penny Montibon, Duha Qatar SDA Church, Dr. and Mrs. Darwin and Loida Lahon. Baya sa kabuntangon o mga kapaglahom, dungagan nato atong winners sa Bible Trivia Question for a Friend. Para sa atong pinakaunang pangutana,
Here's the question. What are the final words of Jesus recorded in the New Testament? Final words. Final words. Dili tong sa Revelation nga last word nga amen. Kaya na ipamunta na sa una pa no. At least naklaro. Okay, base mo sa Gibasa yun words yung at... tumoy sa Bible dada ito. Oh, pinakauna. In o amen. Amen. Pinakauna in. Last word amen. Call us at 0917-811-6670 alang sa atong Bible Trivia Win for a Friend. O karon mga kahigalaan at dunay usa ka no smoking campaign ang gipahigayon sa General Santos City. Ato ning tanawon. And the theme of this advocacy is buhay ay pag-ingatan panatilihing malusog ang katawan. Tulong-tulong tayo, hindi naman pwede nga kami lang ang inyong mga opisyal kasama ang mga constituent ng barangay poblasyon ay magiging epektibo tayo pag tayo ay nagkakaisa sa kampanyang ito. So dapat nato suportahan na kini nga programa ato nakita nga daghan nga mga batanon nga na-enjoy na ini nga mga programa. I want to take this opportunity na makasalamat po sa Seventh Day Adventist po regarding po sa invitation nila na napaunlakan natin. Makakatulong ito, especially sa mga kabataan na may layo sa mga ipinagbabawal na gamot. And of course, sa mga parents naman na nag-add nito ay ma-aware sila at magabayan ang kanilang mga anak upang hindi malihis sa mga ipinagbabawal na gamot. Ito po ang mga naging kaganapan ngayon sa Barangay Poblasyon, Kabakan, Cotabato. Nagkaroon tayo ng Anti-Smoking and Drug Symposium Program na nilahukan ng bawat sektor ng poblasyon. This is Janice Navidad from Hope Channel, Southern Mindanao. Diri sa Hope Channel, amog yung gipaningkamutan nga matagan kita og orientation mahitungod ni ining smoking. Dili gid kita mag-smoke. Nord kay maka-create ni siya og disease sa atong lawas. Lawas. Anyway, Di ko kasabot gano ang mga tao nga panigarilyo. No, kay it's a form man gud siya og addiction na siya. Addiction. Kay naman gud na gid daw ingon si naka-remember ko ni Dr. Oclarit before nga naa gyud daw na kana mga likes bitaw na to. That's a mild daw na siya. It's just that katong mga uban nga di na dapat sa Ang content lawas. diya sa cigarette, dagat na siya addictive, di ba? okay, talking Content. about addiction mga kaigalaan, addicted yun mi nga mo greet kaninyo karon ka mong tagon. Yes. Greetings to Andam. Jennifer Dikdikan and family, John Kenryle Fodolin, Saturnino Sugano, Kahana family of Makasandig, Cagayan de Oro City, Mary Jane Guanay and Cindy Brillantes, Ma'am E.G. Pipanya and Nanay Clarissa Inganyo. Happy Sabat. Ako lang i-greet si Marlo Katarhena diya sa SPAC nga nagkaunog saging karon. Pangatag pud. We have a caller. Thank you. We have a caller direct. Hello? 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 Hello. Yes. What were the last words Jesus spoke in the New Testament? Amen. Nagka-clue. Nagkagya tayo. Kung dili to mao, kato Another sa chance rem katong to. words gyud ni Jesus. Words ni Jesus, dili last Final words sa New words. Testament. Aha. Okay. Again, Last words Last word. ni Jesus. Final words ni Before Jesus. siya ni kayab sa langit. siya gitawag ni Mura bang si MacArthur? Ina yung mama, MacArthur ang clue. MacArthur ang clue. Gani. Wala. Alright. Okay. Tawag lang, balik lang ka. Salamat. So direct, dili sa natin yung reveal direct. Yes, Okay. magpadayo na sa itong greetings, no? Oh, yes. Napasa ta isa ka report gikan sa Davao Okay. region. Atong paminawon ng usa ka special report gikan sa Davao, sila nagahimo og isa ka flash mob dito sa People's Park. Ato ning tanawon. Serve the Lord with gladness and come before His presence with singing. Mayong adlaw mga kapaglaom. Gipahigayon ang Singing Mob program dinhi sa People's Park, Quirino, Davao City
nga gitambungan sa mga batan-on ug malagawit sa tibuok Davao Region. Programa gipanguluhan sa 1 Year in Mission Davao nga ang tumong mao ang paghatag og mga libro ug magazine sa mga katawhan sa maong parke. Happy kaayo ko nga nakita nga dako kaayo ang daghan kayo ang mga batan-on nga who are one, united to do God's work in these last days. Importante po ni siya para sa atoa nga mga Seventh-day Adventist nga mga batan-on kay isa ni siya nga nakapalig-on sa ato ang pagtuo sa Ginoo. Kini usa ka panalangin alang sa among mga batan-on gikan sa lahi-lahi nga mga distrito. So somebody I'm longing to see. Gimugna ang Singing Mob program sa Davao Region pinaagi sa mga batan-on aron mahatag ang mensahe didto sa mga katawhan sa maong syudad. Nagmapasalamaton usab ang mga batan-on nga nakasalmot sila sa programa ug nakaministeryo sa mga katawhan sa syudad sa Davao ug nagatuo nga sila usa sa mga tulay sa pagsabwag sa maayong balita. First time to be done in Davao City, it had drawn people within the perimeter of the most visited park to our music group who gave Adventist books and magazines to them. Pinaka-the best nga ako na-experience kay nakig-date ko sa kong Ginoo ug sa kaubanan ako ngayon. Kanang lami ka sa feeling nga ila kang makaimamatag mga laylay nga kaigsuunan nga imo silang ma-share about God. Usa-usab kini nga pamaagi nga sila makahatag og kalipay ug paglaom sa mga katawhan aron sila makabaton og pagsalig ug pagtuo sa buhing Dios. With a simple prayer, giving of books, bookmarks and magazines, we can aid their spiritual needs with the working of the Holy Spirit. And through this ministry, we are bringing the love of Christ to the cities. So hopefully all people in this world could understand and realize how important is the salvation not this world. Let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. This is Willie G. Amara for Hope Channel Philippines, Davao. Thank you, Davao. Sir Rowan Katoliko, thank you kayo sa pagpadala nimo din sa Panimbaya sa Kabuntagon. Congratulations sa iyong team. Thank you. So, natay, Kwan, greetings na? Greetings na. Our second Bible trivia. Second Bible trivia, okay? Our Go. second Bible trivia is... In what village was Christ when he turned the water into wine? Unsa to nga village? Yes. lugar na Specific po yun. Ayaw na paghatag, Cloda. Hilom na. Kay sundugon. Ayaw maghatag, Cloda. Akong ingon nga, delete ko siya mao ang tubag. The last word to siya sa testament. Dapat na pa the last word. Pero sige na, kasi na-confuse na po siya. Okay. Next, siguro atong hulaton para na po tayo bisitaon nga panimalay, kauban ni Bing. Ako i-greet, happy birthday sa mga celebrants nga sila. Elder Serge Salvo, Sister Jeneline Mondido, okay, Auntie Jocelyn Salvo from Carmen SDA Church, gikan kini kang Brother Jay Policarpi. Happy birthday sa inyong tanan. Yes, Happy naputi Sabbath po. additional birthday greetings there. Every day, I just pinch myself because I'm so lucky to have the nicest, happiest, smartest, funniest, and most supportive sister as my best friend. Wow. Happy birthday, Wow. sister. Pero wala may give daw si Panya sister. O kinsay nagpadala. Pero Wala. Sa tanang mga sisters, birthday. Og dire po si Sian Ramonal birthday niya. So napa may mga birthday para magkanta na ta. Happy Happy birthday birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa tanang birthday. Tamo ka rin yung nagkanta na may birthday sa akong papa. Huwag mo, pala ko na yung nakantahan nila. Muna na happy birthday. Papa. Happy birthday. Anyway, thank you. Happy birthday pa. Taraksar kayo siyang mo celebrate sa yung birthday daw kay 29 Ano sa plano? Wala plano. Wala sa nato ni. Mga kagalaan, adunay gihimo ang Department ni Pastor Cagas ang ACS or Adventist Community Service NCMC dito sa parte sa di kabalog asa ni basta sa Cagayan de Oro. Ani ang report.
Dulang kinintos ka mga pamilya ang apektado sa nahitabong sunog ni atong Pebrero 14 sa Pinikitan, Kamaman-an, Cagayan de Oro City. Kasamtangan, ania karon sila sa Kamaman-an Covered Court nga nagsilbing ilang evacuation center. Tungod niini ang Northern Mindanao Adventist Community Service o NORMAX kauban sa tabang sa mga kaigsunan sa Cagayan de Oro Central Church o Golden Friendship Association nagapud-apud og mga relief goods sa mga nabiktima sa maong insidente. Ang Adventist Community Service mao kini ang atong pang community outreach sa atong komunidad sa Iglesia Seventh-day Adventist Church nga diin kini usab nagahatag og mga paglaom, naga-respond sa mga panginahanglan labi na sa mga victims sa mga man-made calamities o sa mga natural calamities. Nining dapita ingon nga daghan usab ang nabiktima, mga 505 families nga biktima sa fire victims dinhi sa Pinikitan, Kamaman-an. Ang atong Adventist Community Service nagahimo usab og response alang usab sa pagtabang. Dili man kini makasangkap sa tanan nila mga panginahanglan, at least makapagaan kita sa ilang mga lulan o makatabang sa ilang mga panginahanglan. Nagpasalamat mi sa nagataganing ACS 70s Adventist nga gihatag nila nga mga pagkaon nga sama ni bugas then dilata then kani mga gatas. So salamat gi guys sa tanan kay medyo nakuha na namong tiyan nga nabusog mi sa ama ni mga pagkaon. Ang susama niini nga mga kalamidad nagkinahanglan og panaghiusa ug pagtinabangay. Ug mao kana ang gipakita sa Adventist Community Service sa Northern Mindanao. This is Leia Camacho for Hope Today. Macho, Yes. daghang salamat sa Community Service Report. Leia, thank you so much. And we have a caller online. Hello, hello, hello. Hello. Ana ba? Nana ba yung par? Hello. Hello. Maminaw sa ta. Sa to? Ang answer na po? Yes. ma'am. Asa ka ma'am? Number 1 or number 2? Kana. Ansya kana. Kana. Okay. Second question. Kana. of what city? Village. A village. Oh, kana. Ato na lang i-answer. Consider na lang. Considerate Kana beta. of Galilee. Yes. Kana. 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 Thank you. Thank you, ma'am. Congratulations. Taga sa atong caller? Kusog. Beatrice Deloria, ma'am. Taga-asa ka, ma'am? Taga Bukidnon, ma'am, pero nasa Cagayan. Hello sa taga Bukidnon. Thank you so much for calling. Panimay sa Happy Kapuntagon Sunday. at Hope Salma. Channel. Okay. Napatay mga greeting series. Solete family in Canada. Rene Dadola in US, Montejo family and Pagunzaga in Lower Lilingayon. Kuya Titing, Ate Dishang, good morning sa inyo dinatanan. Ate Cheng and Kuya Ralph, Septi Salarda, Dondon, Derikito, Kuya Sami and Ate Alden, good morning kaninyo dinatanan. Canales family, good morning po. Yes. Sa SPUC Security Guard, si Suan Palma, Kanatoy, o si Brother Baya. Good morning. Thank you. Yes, also we would like to greet Sir Rex and Ma'am Jessica Gonzaga. Gabiyahe sila padulo karon sa Iligan kay na unya mula host dapod sila sa Osamis. And also greetings from our dear floor director Gerard Angaw to her sister Gladys Angaw. Happy Sabbath Mama Leia and Papa Mario,
Jason and Elmar, and to my wifey Gigi. Happy Sabbath to Sister Annalyn Granza, viewer from Kuwait. Happy Sabbath. Good morning from Mirna, Monte Alto, Simpang. Hello, magpanimbay ako sa SDA sa Buog Church. Og mga relative diya sa Gontas, Valencia. Happy Sabbath diya kaninyo. Wing. Okay, happy Sabbath. Good morning. Hope Channel. Greet ko sa akong mga silingan diri, Kandog family og si Bukal family og si Kabiladas family og sa akong mga anak ubana. Happy Sabbath sa tanan from Anan Andam. Thank you Hope Channel. Thank you. Okay. Right, napatay greetings to Sir Kinakusgan, Sir Prime Ragandang of Move This World. Yes, nag-interview me sa Yes, iya. oo. Grabe kaayo mo istorya. Energetic and powerful. Yes, and it's yun very niya. inspiring sa iyahang pagkabatanon ng iyahang zealousness para makatabang sa komunidad, mamayo itong komunidad. Padayon ta sa greeting ka Mama Del Magaliano of Lapasan, Mr. and Mrs. Larios of Patag, Sir Lapo Alerta of Bugo, Ma'am Hamila Taha, Miss Nolani Gadia, Dr. Mark Yap of DSWD Region 10. Salamat kayo sa pag-facilitate sa segment sa Panimbaya. Oo. And greetings also to Charlito Trania, Eric Calaman, Henry Gadrina, Bufagayan, de Oro City Health Office. We have a caller. Hello. Hello. Yes, hello. Good morning. Good morning. Answer ko sa Bible Trivia number 1. Yay! Okay. Ganahan ni Ana. Sige. Sige, unsay mong answer, gang? Kanang kuan, ang last nga giingon sa Ginoo, aya sa nagayab sa langit is, o kamo maon niya ang akong mga saksi sa Jerusalem o sa tibuok Judea o sa Maria. Sangkot sa Kristumya sa yuta. Mabasa pa siya sa Buhat 1 verse 8. Okay. Tanawon Ato tanawon ang answer. Acts 1 verse 8. Hala ka da. Palaban na siya dito sa kwento. Surely I come quickly. Revelations 22:20. Revelation 22:20 gang. Salamat But lang, salamat sa Or- pagtawag. Pwede po na to dawaton nga ako mo balik. Pero salamat kayo kay iya yung gibase sa Biblia ba? Diba? Gang, na kay mga greetings? Na! Sige. I-greet din ako ang Tipoloon Church sa Pakanot Family, Lumahang Family, Rojas Family, Makababat Family, and also sa akong Sunday nga birthday niya karon si Chris Lumahang. Happy birthday, Chris! Thank you. Thank you Kinsay so nag-greet? Pangalan sa nag-greet nimo? Ay, Rogini Sergas di ay. Okay, Sige, salamat okay, lang, thank you. gang. Thank you sa pag-answer. Amo pong gipasalamatan ang Vital Notes o ang administration All the way. sa Hingoog Sanitarium and Hospital. Right, Thank you magpasalamat kayo. lang ko very quickly no for the administration of Mapawa Nature Park. They welcome us and that will be our next story for this Wednesday, 6 p.m. in Harmony. Thank you. Greetings to the Makalintal family in Batangas, Pialagaw family sa Rojas, Zamboanga del Norte, o sa Osit family sa Hingog City. Nga maayong butag, malipayong alang Sabado sa inyo tanan. Good morning and happy Sabbath to Steve, Janice, and Eliza in Arizona. Gikan kini hi to Elmer as well. Elmer and Ivy, and to Mamang and to Irma in Valencia City, and to the Virtudes family sa Tagaluan. Greetings gikan kang Stephen Haim. Yes, good morning. O among gipasalamatan sa among matahom nga bulak. Ma'am Yay! Dr. Lovely and kang Ma'am flowers. Cora Wahiman, thank you kayo sa Yes, pagpadala as nimo sa always. bulak. Pag tanaw na mo buntag, pag abot diri ang bulak rin amo tanaw. Yes. Pagkanindot. Basta na Oh. si Ma'am Cora. Ang bulak. Kada episode sa Panimbaya. Yes. Blooming kay me. Valentine's Day. Every Get me day, flowers. every Yes. Sabbath is Every day. Valentine's O ako Day. pasalamatan ang The Flock. O Panimbaya, good morning. Happy Sabbath sa tanan. Ang mga women's ministry sa Opol, sila ang magdala karon sa second service. Gikan kini kang Grace Kalit, Bibing Aribalo, og Sister Minda Opina, Ruina Opina, og ni Sis G. Macabarty. Happy Sabbath kaninyo tanan diha sa Hope Channel. Happy Sabbath sa ako ang number 1 fan. Yes. Si Idol. Go na da. Okay, direct. Kasing spill. Dada ka na si kalipay yung pagkamagop sa Tibok Simana. Tungod kay ang Ginoo magadagaya siyang gasak kanimog sa imong pamilya. Magmaligon bisan sa kalisod sa panahon sa pagsulay kaum lahutay. Tungod kay si Jesus ang atong saligan dalang panan ug kanunayang kauban. Mag-uban-uban kita sa sunod Sabado uban ang kalipay diri lamang sa Panimbaya sa Kabuntagon. Mag-uban-uban kita. Bala, makinagbatong. Bala kita nga hindi ngayon. Okay, Balakanas boys. Ilis na mo, simba na ta. Right. Zon, Baya, Kanatoy, Balma,
May butang ka ninyong tanan. Among gipasalamatan sa Tidada kung si Kuya Bong for supporting Panimbay sa Kamuntagon. Dr. Dorwin Lahot, The rest of our sponsors. Yes, Engineer Bidong Barbas Pastor and Ma'am Kakas, Amor thank you. Barbas. Ma'am Penny Montibon. Thank you Dr. for your Dorwin and Ma'am support. Lloyda Lahot. Also, Good morning. greetings to Our Quixote partners. family, Junald Quixote at COMC. Nag-watch sila daw sila karon. Good morning, Xavier Junald. Ecoville, Happy thank Sabbath, you for Junald. helping us. Timbayan